Hi guys, this time akong i-prank si Papa nga gikawat iyang buwak bisag nahalin unsa ka ijang reaction guys. Just continue watching guys. Unsa imong kastorya sa imong buwak nga gikawat? Nalipay sila. Lipay sila. Nalipay la sila sa buwak ikuha. Nindot itong imong buwak. Nindot man to. Gimahal man to na. Unsa may color atong buwak kada ay? Puwa. Uwa. Di pa dito ini mo ibaligya. Di pa. Padaghanon pa to na ho. Kung ibaligya to nimo tagpila man kuno to. Sa gatos ra. Sa gatos. Diya gikawat naman. Wa na sa gatos. Mangita na puglain. Yo wa ka nag-uol. Nag-uol gamay. Gamay ra. Anja, unsa may imo ikasulti sa katong nangawat? Ija laman to badaghanon si ila. Mo daghan to. Ako na po yung mga adyo. May tagaan ka. Paliton. Paliton. Wa day tao sa inyong bay. Diha may tao nangatog man. Nya, Mawagi nakalugar ag nangawat ug buwak. Nakalugar si Jag panguha. Ag iro wa man mo usig ag iro basig nakailag iro sa nanguhas buwak. nya. Sao naman to? Nalipay ang nagkuha. Ija mangi kaibgan sa ahong buwak. Uja ka jog naong ni Papa kay gikawatan og buwak. Dinduton ra bata to. Diya ko na to ibaligya. Pero pag makosensya ta no. Iulit na laman. Nahalin bita imong buwak pa. Katawa pa, katawa. Katawa ko. Nahalin. Nahalin. Dala imong halin. Salamat. Sa gatos mo ang gusto. Kwenta ra man kani ingo man gali ko laoy na magunagkat ana. Ano gi palit sa 25 katupang nagdagbakat 50 ra. Katawa bay katawa. Ako si Digoy na all. Nahalinan og buwak. Usara ka gatos ang buok. Diya unsa may imong gibate nga kuan palit imong buwak nahalin. Nalipay ko og dako nga napalit ang ahong buwak. Ngang nalipay man ka. Ang ipalit og sudan. Ah, Palit og isda. O ba isda? Buwat. diya unsa may ikasulti sa himpalit. Salamat sa Ginoo. Tagaan ko. Ato bang ko dire. Lingi man wow. Salamat sa Ginoo gitagaan ko grasya. Hi, ako si Laila. Kusga. Hi, ako si Laila. Nya unsa imong role? Ay nang ano si Aura lang. Si Aw. Ang makatawag sila. Diya unsa may mo kasulti sa katong video ganina. Ay kanang nalingaw lang kay ako may nagpasiaw god, nagorang makatawa. Naghiutay man gali kog kinatawa. Pasiaw, kanang handumanan. Sa kaawit. Alumanan sa usa ka awit. Nagaduka na. Sige katawa, oy kay sige tag kaguol. Amora tag Samot ka kuan makatiguwang. tiguang ri tag dali oy, sige tag kaguol, madbay sige tag katawa, bahalang mo kong baba. Ako dahil si Zoro na kauban sa pagprank kaganina sa Papa ni Seth. So, ligri jud kay ang nahitabo. Kay wa siya magdahom nga napalit ang tanom. So, nagkuan lang ni kanang amo lang kanang sabay sa flow lang.
Wala ta ako kaingo. Salamat po sa nagpalit sa tanom. Parang guula dyan ni Kuya. Kabi nagikawat. Pamigyahan. Hi guys, ako naman si Seth Gabiola ang nagplan sa pagprank ni Papa kay nipalit iyang buwak. Arang guula jud niya guys. Okay, thank you for watching. I hope na enjoy pud mo guys. Thank you. Bye-bye. Special mention to Joy Rivas Bernales and family, Drea Salazar and family, Molly Neyman and her husband, Giselle Malasaga Casio and family, Marican Cabrera Notarte and Notarte family, Aral Asa Abmol and family, Esther Juvanex. Thank you for supporting my video.